doon ay problema sa itong nason, paminawa ninyo kanunay kanang report sa Blue Ribbon Committee, kanang sa Senado, sa Kongreso, magkalisang ang mga paghitabo sa kalibutan. Yan ang naman na, munang silot sa mga tao karon, kamugod, gahi kay mo sultian, bagot-butan kayo mo, o niya sagot suton inyong kasing-kasing, hinungdan, maunay naghatag ninyong silot. Usaw na to pagsulbad sa konflikto diha sa kaminyoon. Ang sulbad usahay uba sa uban, bulag ta. Dili na mo. Kini nga to mapagantos karon kabahin ni sa tunglo sa Ginoo. Kini mga kagulyag karon sa palibot kabahin ni sa tunglo sa Ginoo. Nga naman, karon ka nakita sa yawa ang babae naglakaw-lakaw sa kani, biktimahon ko ni. Muna mga asawa di gid maayo nga malagyo mo sa bana. Nasuko ang yawa kay pildiman. Kaya malo sa gama nilang kayang panahon, munang maningkamot sa pagayo. Nganong gikan man sa langit ang yawa? Gihimo ba din sa Ginoo ang yawa? Ang atong kalibutan gigipuyaan, mga gigala, makapaglaom, daghang mga problema, daghang mga pag-antos, tunay daghang mga kasakit, unsa may hinungdan, nganong na yung ani maning yuta ang atong ipuyan. Now, atong susihon, atong tunan, unsa hinungdan, nganong dunay daghang mga problema, dunay daghang kamatay. Diri sa Bukidnon, atong mayaging Domingo, Lunes ay Lunes. Yeah, I think that's Monday. Na ining baha dinihingan ay tabo, o gunya dunay nga matay, dinhi mismo sa atong dakbayan sa Bukidnon, ang kupastilan. Munang mabugool ka ita, kung kaning kalibutan na itong ipuyan, magpabilin kini nga naay mga problema o mga pagantos. Kini, atong mahibawan, masayran, o sa maghihinungdan, nga naman. Ganahan ba tayo puyuan ng kalibutan nga puno sa mga problema, puno sa mga luha, puno sa mga pagantos. Ganahan ba ta? So, ang atong ikuha na ay kalibutan, the world beyond tomorrow. Mao ni ang atong hatagan kayog pagtagad sa atong usa ka semana nga pagpakiguban. Dili lang ana mga higala, mga kapaglaom, hisgutan po nato may tungod sa puloy-anan. So dinhi, ayo po workout ni siya. Dinhi makita nimo sa may krisis sa puloy-anan. Unsa man nato pagsulbad sa problema diha sa kaminyoon. Abot na ba nagka-problema dinhi sa tuwa sa Matupi. Pero hindi na ko naadto naabot akong silangka pagkadaghang problema sa mga magtiayon. Mga anak kanunay mo ato sa kuha niya, pastor, naunsa na ni ang among ginikanan nagbulag na. Iko nga pastila no. Kadaghanan gyud nga mo ato sa kuha ko dili ko masilbi mahimong counselor kay mag-uol man ko. Iko hawa bis makadto ko sa inyong balay aron istorya nako imong papa, may istorya imong mama, nganong naingon ani naman ang kalibutan. So dinhi unsa man nato pagsulbad kung dunay problema sa atong kaminyoon. Now, una, usag yun sa mga hinungdan kanang di magsinabtanay, usay di ka kasabot sa gisulti. Nga naman, tungod kay dunay usa ka asawa na naghatag siyang bulak siyang asawa, 60 anyos na silang ipon ingon nga ba nag-asawa. O niya, ingon na dayon ang asawa, ingon siya, 60 anyos na natong pagpuyo, you are tried and tested. Sa ito pa, gisulayan na ka, karon nakaplagan nga, okay good ka. Pastilan karon pagkadungog sa bana, ingon na siya nga, yeah, I am tired of you too. Gikapoy na pud ko nimo. Ang iyang una ang tired ang iyang una. Tired. O niya isa nga antisted ang iya ha, tired and wasted. Pastilag yung guula sa asawa. Nga iyang gisulti pagkamay ko sa 60 anyo sa tanag-ipon, pero ikaw gisulayan ka, nakaplagan yung kang matinudanon. Grabe. So mga gala, kining magtiayo na, naglali sila tungod lang sa pulong terminolohiya nga dili wa na sabtan. Okay? Karon,
Ingon dayon ang bana og mauna, gikapoy pud ko nimo, o niya, gausik-usik lang ko sa kong panahon, ipon nimo, may pagmagbulag ta. Perting tingala sa asawa, ganun ning kalit man ato nga kagwapo siyang gisulti, you are tried and tested to be faithful and true. Pero ang iha, tired and wasted. Nagbulag sila. Mga higala, makapaglaom, alang sa makiksuna nato, alang sa mahigala nga nagtanaw karon sa ato ang live broadcast, ngano gyud nga dunay away, ngano man nga dunay panagbingkil sulod sa puloy-anan. Kung imong tanaw na balang kasulatan, ngano man sa tiyo, pastilang ginungguula sa sawa, so nagbulag ang duha. Muna din mahigala, nagbabay na ang bana, o bana, mulakaw na lang ko. Anniversary pag 60 years old, karon nag-away. Sa puloy-anan, posible po may ganana, may higala. Apa niya din o sa gingon sa balang kasulatan. Usaha na to pagsulbad sa konflikto diha sa kaminyoon. Ang sulbad usahay uba sa uban, bulag ta. Divorce. Dili na mao. Address the problem right away. Kung doon na magaling problema, sulbara na yun na, ayaw pabutag ugma, sunod simana, ayaw. Muna din na mga igala, nga kung doon na galing problema sa balay, sulbaron na to. Ayaw padugaya kay mag-umido na, mong samot ang problema sulod sa kaminyoon. Okay? Ikaduha. Kinahanglan nga imong hunaon-naon, nga duha gyud na kanaong sa problema sa puloy-anaw kaminyoon. Dili kay asawa ra, dili kay bana ra. Bana kasawa, doon na yung problema. So imong tanawon o sa may ikasulti sa bana. O sa ikasulti sa sawa. Dili kaya itong i-charge tayo ng tanan nga to sa bana. I-charge tayo ng tanan nga to sa sawa. Tanaw na ito, paminaon ang usa o usa, unsa ang ilahang rason. Nga nun nga na, doon na usa ka asawa, gikasukan na iyang bana, kidugay na kauli, gikan sa uma. Ingon ang asawa, kinsa may kuyog nimo, na kay kadate dito no, nga nung dugay magkanauli, ingon ang bana, kuan manggod ka, nakabuhi manggod ang kabaw o mga baka, gipangita na ko dugay na kiti. Muna nagabian ko uli. Dili yun. Niya kinabasa pag yun ang bana, tungod kay ulan, pangita niya ang mga hayop na kabuhi, naguli siya nga basa. Karon gisiradaan sa asawa ang lawak, o wala niya may gala ko, wala niya pasudlas kwarto niya basagod, wala kailis. Nagtikungkong ang bana yung taon sa sala, nga wala kailig sa nina nga basa. Anay tabo. Dito sa sala ang bana natulog, ang asawa sa kwarto pagkabuntag, abli ng asawa, kay magadto kusina, agoy nagtikuko pa man ang bana, gipatiran, mauna na, gabi mo uli, mauna na, bisag unto na, wa, pagyapon ka mata, laos sa kusina. Nakabante ang asawa nga pagpatin niya sa iyang bana, mura maggahi. Isa nga, mura gahi ako bana. Balik sa ito, bango na! Yan na pong gipatiran. Wa man usab ang purma sa iyang bana, maura magyapon. Paghikap niya, patay na, bugnaw na di ay. Diha pa sa nihilak pag-ayo, pasaylo ako, mando. Apan ulahin na tanan. Giingnan siya nakabuhi ang mananap, basa iyang sanina, purwa siya pasunas kwarto rin makilis, natulog ang banang kabasang sinina, namatay siya tungod sa kasubo, usa pa nagmahay ang asawa. Muna usay sa puloy-anan, kinhalan maminaw ka, dili kay ikaw ragyoy magsigig yaw-yaw, di ka maminaw si mong kapikas kinabuhi. Ikatulo, nga mamagi, kinhanglan alang sa mga bana, imog yung hatagan og unang nga luna ang imong asawa. Spouse first. Kaya kita mga laki pwede makakatindog, dugay. Ang mabay huyang kay na, they are weaker vessel. Huyang. Dili ka alsag bugat, kita laki makalsag bugat. Okay? So kung doon naman gali, ang ayan hatagan og pabor, ang mga asawa. Kung doon sa nakalingkuranan, may makita niyo din kaya akong ibutan diha, o sa nakalingkuranan, na ang unang palingkuran ng asawa, ikaw lang ga, ikaw lagi, ikaw lingkod kay okay mong kumagtindog. Sa ato pa, hatag ninyong dakong pagtaga ng asawa, ang bana okay lang na, puna po yung mga bana may gala, dili sa tuwa din hinoon. Na yung mga bana sa muna tuwa dito,
na busy na kay kuha ang asawa, pagkaon para sa mga bata, sila lingkod-lingkod lang. Come on! Mga na tayo sa, okay lang, pastor, okay lang. Kung dito yung mga ni magtawanan ni, naglingkod-lingkod lang. Pas sila pagka mag-serve sa asawa nila katos mga bata, nagkuhag plato, kisirbihuan ang ilang bana, ingko pagkawala gitoy, hunahuna ni mga banaha. Lingkod-lingkod lang sila, nagpaabot sirbihan sa asawa. Iko pa sila, no? Kultura, igosay kaning kultura, dili mayo. Nga naman, tungod kay, makita na to, marabag dili fair. Nga naman, ang labanan, naglingkod-lingkod lang. Ang asawa, busy kay kuhag pagkaon, ihatag sa mga bata. Pagkuman kuhag pagkaon para ihatag sa bana. Ang bana, wag yung gihimo. You see? So, tanaw ni mo, spouse first. Mao na ang atong tinguhaon. Aba, may bulong ka may gala, nga no ang gihimo sa ginuunta ang kalibutan, pulos man yun maayo. Wala gi problema. Basahan niyo ang Genesis 1, versikulo 31. Ogo niya, gihimo sa Diyos ang tanan, o ang tanan pulos maayo. Genesis 1:31. Nga naman, nga doon ay problema sa puluyanan, doon ay problema sa kalibutan, nga paghimo sa Ginoo sa kalibutan, pulos man maayo, wagi kasaway. Very good. O niya, paghimo niya sa tao yun, isa nga, himo na kong tao sumala sa atong dagway. Na karon, paghimo sa Ginoo sumala sa dagway, lalaki babae, niya ay usa nga iyang right hand. Niya ay usa may galak ko nga iyahang tuong kamot. Naglagot nga nung wag giapil siya og himo. Ingon dito, nga nung wag man ko giapil. Nga nung sila raman ang giapil sa paghimo sa dagway sa tao, let us make man in our own image. 2 verse 18 in the book of Genesis. Our own image. Karon may gala, naunsa man itabuan ana? Nagyapo no. Naglain na iyang buot, nga nung wanapil. Muna nagsugod siya o pangumbinser dito sa langit, kaya dito manis langit itabo, manay unang konflikto dito sa langit. Kung doon ay konflikto din sa kalibutan, nagsugod na sa langit. Si Lucifer, nga right hand sa Ginoo, nagsilos siya, nga nung wanapil paglalang sa tao, nangumbinser siya sa mga manulunda. I hope na. Ibalhin ko na ako remote. O niya, 1/3 sa manulunda ang iyang nakumbinser nga moanib sa iyaha. Aba sa itabo mao ni paghimo sa Ginoo sa tao. O niya gihimo niya diya sa naman sa Eden, gibutan niya sa naman sa Eden. Aba dito sa langit adunay usa nga diin wa ganahi. Ngano wa napis paglalang. So dili may gali makita nimo gihatagag sugo ang tao. Wala pa ni makasala. Ingon siya, kauna ninyo tanan mga prutas sinis naman sa Eden. Apan kanang usa ka kahoy, ayaw mo kaon ana. Kahoy na sa pag-ila sa maiksdautan. Ingon siya nga, mutuo mo, mabuhi mo. Pun musupak mo, mamatay mo. Obey and live, disobey and die. Karon, kining mga tawhana may gala, nga gihimo sa Ginoo, wala gyud ni bisti, walay sapot, pero wa sila'y ulaw. Nga naman, kay ilang lawas, gilimisan kini sa himaya sa Diyos. Wala makita ilang pagkahubo. Wala sila maulaw. So, sa diya nga ang yawa, ning rebuild din dito sa langit, klaro ang ingon din nga dunay gubat ito sa langit. Si Mikael, o niya nakig-away ang dragon, nga mao ang yawa. Sa ilang pag-away, ang 1/3 sa mga manulunda nga dinadala ni Lucifer, ning anib siya, pero kisagoy makabangbang sa gahom sa maglalalang. So nitamo may gala, walay daganan ang yawa kauban sa 1/3 sa mga manulunda. Pildi sila. Kung basahan na itong pinariyag Kapitulo 12, gikan mga igala ko, size, na diha, oy, ang away sa langit, napildi ang yawa, gitambog sila dinhis kalibutan. Muna ingon na balang kasulatan, ang gubat sa langit, ang dragon ng manulunda, nakigaway sa Ginoo, kauban sa manulunda, karon napildi man, gilabay sa tanan dinhis kalibutan. Gilabay. Karon paglabay, nga nung dinipod gipili sa Ginoo, gilabay ang yawa, kauban sa manulunda.
Ingon na balang kasulatan, versikulo 12, pinadag 12, maglipay kamo o langit, apan alaot kamo sa kalibutan nga nagpuyo didto. Nga naman, kay gikalabay diha kaninyo ang iyawa. Kay balo siya nga gamay na lang iyang panahon. So maningkamo siya maigala nga makahimo sa mga lakang nga makapunto batok sa Dios nga iyang gikakontra. So, kung imong tanawon dinhi, grabe ang ilang pakigbugno. Nanawa, nasuko ang iyawa kay pildiman. Ang iyang kasuko nagkabilin dinhi pengos kalibutan. Kay balo sa gamay na lang kay iyang panahon, munang maningkamot sa pagayo. Maingon ta, nganong gikan man sa langit ang yawa? Gihimo ba sa Ginoo ang yawa? No. Wala gihimo sa Ginoo ang yawa. Gihimo ang yawa higala ko hingpit. Wa gi kasaway, intelihente. Tanawa pagayo. Intelihente siya, o gunya, tanawa, dinihog siya sa Ginoo. Apan hangtod nagabot ang sala, diya siya garbo ang hinungdan. O sa gisulti niya, gusto ko magaling ko diha sa taas nga trono. Gusto ko magalakaw diha sa bukid sa Dios. Grabe ang iyang handom. O sa kaning ambisyon sa tao, makahatag ka na ito pong problema. Nan, tungod siyang handom, ning rebelde siya, ingon na balang kasulatan, si Ezekiel siya nga, hingpit biya kapag himo si Muha, wag yung kay ikasaway. Hangtod, ang kanang dautan nga huna-huna, nakaplagan diha sa imuha. Diha, nagikan siya, ingon sila, asa man gikan ang sala. Gikan ra ang misteryo sa sala, may gala ko, gikan sa yawa, tungod siyang hando, may sama sa Ginoo. Muna isa, unsa man ang nahitabo sa imuha, ikaw naunta ang imong kinaadman, pero ikaw nagpakasala, ikaw nang rebuilde, batok sa Ginoo. Mga igala, ikaw din karon ako kang gitambog, gilabay ko ikaw, ngadto sa dapit diha ang kalayo og mga bato. Nan, kini nga sugilan may gala, makita nimo nga ang Ginoo naghimo hingpit. Pero diha nakita sa kasing-kasing sa yawa ang handom nga may sama siyang maglalalang. Muna hangtod karon na pagyapon ang tigi. Nganong dunay mga dautan ng mga tao? Nadala sila sa limbong sa kaway. Mao na may gala asa man kadapita kung mapiliun ka asa ka, dini ka sa inyong too o diha ka sa wala. Pasilan karon kay paghulog sa kalibutan ang yawa, ingon si Isayas, naon sa makahitabuan nga nahulog ka man, o Lucifer, anak sa kabuntagon. Ikaw magod ingon, ikaw musaka ngadto sa bukid, sa taas o yamot, magalingkod sa trono. Grabe ang ambisyon niya. Tanaw ra god? Mula ka musaka ngadto sa langit, o gawon niya diha sa bukid, sa mga paraiso, mupuyo siya. Grabing handom niya. Unya daghan pag iyang nadala. So dili gyud mo kalikay mahigala nga sa kalibutan tigi po yan daghan yung madala ang yawa, madala siya. Gusto siyang mahimo sa unsa, mahimo siyang labaw sa tanan. Kung ang Ginoo labaw sa tanan, siya gusto po kong maulingkod sa trono sa Ginoo, labaw sa tanan. Karon, o sinitabo, siya gilabay. Nga naman may gala, niya din niya ang iyang hinungdan, ang ambisyon niya, gusto siya musaka sa langit. Ikaduhay siya nga, ogo niya, gusto siya nga muadto siya sa mga bukid o kauban sa Dios. O niya ibig sabihin, gusto na ko musaka sa taas kayo dito sa langit o may samong sama sa labawng halangdon nga Ginoo. Kinitalan nga mga handom sa yawa, ang kasing-kasing niya gilimisan sa damgo, sa handom nga diin kinaugalingon. Muna yung din niya balang kasulatan, you corrupted your wisdom. Wala na. Ang imong una-una tanan, imong kaugalingon ra. So gihulog siya din. Paghulog niya may gala ko din sa kalibutan. Ang problema, kay nagpadayon man ang gubat o away sa langit din sa yuta. Kinsa may iyang yatake. Kung imong tanawon, mao na ang mga ang mga sinugdanan, nganong doon ay away sa langit, pero garbo lang, o niya kakog, o niya nagsunod-sunod na kaligot-got, rebellion, revolution,
o war. Apan kini nga gubat, wala pa ninahuman. Sa atong panahon, may gala, tanawa, nining kalibutan ang atong ipuyan, na gihapon ang problema tungod kay ang yawa na madini. Kanong sa managsugod, nakita sa yawa ang gihimo sa Ginoo nga pinmirong tao. Siya na nagsiba. Sa diya nakita sa yawa isaha, karon kamo kay gihimo sa dagway niya, ako mong limbungan. Diri man nahulog sa kalibutan siya, ako mong limbungan. Nakita sa yawa maigala. Muna ingon nga laot kadtong nagpuyo sa yuta, kay na ang yawa, magkalipay kamo nagpuyo sa langit, kay nawa naman dito ang maninintal. So mo ni din nakita sa yawa ang unang ginikanan, suko kasi isa nga ako ning limbungan, ako ning tintalon. Ang unang ginikanan, nakita sa yawa o iyang gitintal. Ang gigon sa Ginoo nga to kanang kaiba, isa nga makakaon mo sa mga kahoy diha. Pero kanang kahoy sa pag-ila sa magsdautan, ayaw kaon kay kung makaon ka, mamatay ka. Karon kay nakita sa yawa ang babae naglakaw-lakaw, isa kani, biktimahon ko ni. Muna mga asawa, di gyud maayo, nga malagyo mo sa bana. Ang tsansa sa magtiayon nga magkalagyo, nagi problema nga mahitabo. Daghan sa kong amigo, nga dinis Pilipinas, grabe kasuod. Pero ningadto ang bana sa Amerika, ay niyang gisulti nito, I'm a battered husband, isog akong asawa. Kung sa isuga nga dinipiti mang sweet loving man kay sila. Kaya nakakita na maniglain dito. Nakita ninyo? Kani si iba, nahilayo, naglakaw, nagrosara, nakita sa bitin, isa nga nagingon day ang Ginoo nga, dili mo mukaon sa prutas. Dili sa naman, sa makakaon, mami. Pero kaning prutasa, dili mi makakaon. Nga naman, kay kumukaon mi mamatay mi. Isa dili ay, dili mo mamatay. Ang gisulti sa Ginoo, gialkontrahan sa kaaway, sa dili mo mamatay. So, nagtanaw ang babae may gala, gitanaw niya ang maong kahoy nga gidili sa Ginoo, isa nga, lami man kanon pod, nindot man. So, sa sige siya tanaw na minaw sa bitin, isa nga, nga di ba ginipakaon? Ngayon ang yawa, may samis mi sa Ginoo, ila sa maik sa dautan. Dili mamatay. So, nagtanaw siya nindot man kay kanon, ning kaon ang babae mahigala, ning kuha siya sa prutas sa gidili, o ning kaon siya, wa matagbaw, humani ang kaon, nagdala pa gid siya, o bahin nga to siyang banay sa gatanawa, wa mo ko namatay. Kaon! Ingon sa Ginoo, matay ta, wala na ako, wako namatay. Pero kay balo, ang lalaki nga ang gisulti sa Ginoo tinuod. Apa na, so nahuna po sa lalaki, pasilan kung matay niya akong asawa, wa na ko'y kauban, amay na mag-unong na lang mi. Muna mga asawa, bisan pa ko ninyong bana, murag dili kay mo tagad, pro hibaw kayo, love kay mo sa inyong mga bana, oy. Tanaw na si Adan, gitagaan siya, sige kaon nga. Hunahuna siya nga di ko mukaon, dili ko mamatay, akong asawa, mamatay man. So ning kaon silang duha maigala. Sa nagkaon silang duha, kaniadto, walay mga sapot, apan wa makita ang pagkahubo. Karon nga ning kaon sila, nangaabli ilang mga mata, o nahibala nila, hubo dahi sila. Tanawa, nagtahi silag dahon aron isalimbong sa pribado nga bahin sa lawas. Ang paglapas sigala ko sa tao, mao kini sinugdanan sa mga pag-antos sa kalibutan, kay diha nagsugod nga ang tao nahulog sa pagpakasala. Karon, kung imong tanawon, unsa may epekto sa sala nga nahimo sa unang ginikanan. Ingon ang Ginoo ngadto kang Adan, Adan, kay naminaw man ka sa imong asawa, nagbisita siya ngadto sa tanaman, nanago sila kay hubo na god. Ingon ang Ginoo, asa man mo? Isa, nakadungog may simong tingog, pero nanago may kay hubo may. Ingon dahil na Ginoo, nganong hubo man, nagkaon ba di ay mo sa prunga sa prutas, sa kahoy, nga kung ingon ay kaon, o sa ingon sa lalaki, ingon siya nga, ay kaniman kung babae imong gihatag sa kuha Ginoo, siya may nanintal sa kuha. Ingon dayon ang Ginoo, aha, Adan, ikaw kay naminaw man ka sa tingog sa imong asawa,
ningkaon man ka sa prutas nga akong ginili sa inyo ha, nan matinunglo ang yuta tungod nimo. Higala, tungod sa sala, gitunglo sa Ginoo ang kalibutan. Tanawa pag-ayo sinitabo. Kini nga ito mapagantos karon kabahin ni sa tunglo sa Ginoo. Kini mga kagulyang karon sa palibot kabahin ni sa tunglo sa Ginoo. Nga naman, tungod sa pagpakasala sa unang ginikanan. Kaning ulan, init, bagyo, tornado, pastilan, kana siya kabahin sa tunglo sa Ginoo. Ngadto sa babae, isa ikaw babae, tungod sa imong gihimo, nan mag-antos ka sa imong pagpanganak. Sa imong pagsabak, mag-antos ta ka, sa ato pa sakitan na ka, sa diyang magsabak pa ka. O niya, manganak ka, mag-antos ka sa kasakit. O labaw sa tanan, ang bana ni mo na'y mugahom sa imuha. Sa ato pa, ang bana mo gimulabaw sa asawa. Pero karon daghang ang asawa nga labaw sa bana. Naay mga under disaya ingon tong professor, kinsa man nyo dinhi karon ang dili under sa asawa, hala diri mo sa akong tuo. Ang under diri sa wala tindog. Nanindog din tanan tong mga seminarians atuan nagdasok sa wala. Ingon na dayon ang seminary ang katong nagseminar, grabe ning lugara. Kadaghanan sa bana under sa asawa. Usara may nagtindog diri sa tuo. Sa usara gyud ang diri under. So iyang giduol siya nga, Mister, unsa may nakaaghat nimo magtindog ka diri sa tuo? Nagpasabot ba ni nga ikaw dili under sa imong asawa? Ingon siya, Sir, paggikan ko nako sa lingkuranan, ingon ang asawa, dito ka sa tuo tindog ha, dito ka sa tuo tindog. Muna niya ako sa tuo. Under day gihapon, pastilan na. Higala dili ginawa plano sa Ginoo. Kung imong tanahon ang mga bana labaw sa asawa man nakasala. Tanawa gingon ni mga naka sakit o gonya ang imong pagbulutan maandir ka sa imong bana. Pero tanawa ra gud sa nitabo. Sa Biblia, kung imong tanaw ni gala ko ang Efesos 5:22-23-25. Ingon ni mga asawa, itugyan ninyong kaugalingon ngadto sa inyong bana. Ingon nga Ginoo unsa man. Ingon ang Ginoo adunay katungod sa iglesia, ang bana usab adunay katungod kagahom sa iyang asawa. Tanawa, isumiter ang inyong kaugalingon, pero unsaon pagsumitir sa asawa kung ang asawa ingon ani kadako? Magsilbi po ni nana, sige sa maka. Giana lang niya basta kay tindog ang iyang bana yung tao, naglingkod. Ingon na siya nga, sige, alsa ko na ko kung makadaog ka. Gialsa po sa bana, pag-alsa sa bana, pastila, naningkamot yun ang bana alsa, pagkadako sa asawa. Lisod kain ni ko ng asawa, magpailalom sa bana. Lisod. Tanawa, kung ang asawa'y masuko, tanawa ra ko na, lingkuran ng bana, sa mahimo, hawd ang asawa. Pero may gala, makigsunan, makapaglaom, sumala sa gisulti sa Diyos, ang asawa, ilalom sa pagmando sa bana. Kung di magkasinabot, kinahanglan nga dunay mediator, pasabton, mo na imong himuon, mo na himuon. May gala, dili nato isangko ang problema sa kaminyoon, diha sa panagbulag. Nga naman, kaya sa panagbulag, kung imong tanawon, makita nimo sa silangkan dito may silangkan do katuig. 15% kada tuig adunay magbulag nga magtiayon 1,000 adults. Ngayon ba ganito, siyam ka diborsyo ang ma-process sa silangka kada adlaw. Siyam. So siyam kapuluyanan magbulag. Makita nimo ang grabe nga kahimtang karon sa kalibutan. Gikan sa pagsulti, yes, I do. Pero pasilan, gamay problema, bulag bandayon. Kining panagbulag may gala, sama sa itlog ba nga mabuak, dinigin na mabalik pa, nanay na nga buak gagagmay. So, kining panagbulag sa banag asawa, mausan ni ang kaniyato panagbulag sa tao o sa Ginoo, tanawa pag-ayon ninyo. Sa diya nakasala ang tao, giabog sa Ginoo. Ang tao gikan sa tanaman sa idin, giyang giabog. That's divorcing
from the Creator, karon bulag pod sa banag asawa. Nakita niyo yung epekto sa sala? Grabe! So kung imong tanaw din nasugod nga ang tao na mulag sa Ginoo, ang tao nahulog pagpagkasala, o niya ang resulta may gala, kung imong tanaw din pagayo, mao na ni resulta sa sala. Tanawa, daghan kayo. Mga kabalaka, kahadlok, kaligot-got, mga pagantos, kamatayon, inseguridad, mao ni nga di gyud ka kalikay, ngano doon ay problema sa ato ang baryo, ngano doon ay problema sa atong nasod, paminawan ninyo kanunay kanang report, mga kaigsunan sa kining Blue Ribbon Committee, kanang sa Senado, sa Kongreso, makalisang ang mga panghitabo sa kalibutan. Ngano naman na, tungod kay nasugda na kaniadto, munang silot sa mga tao karon, ikaw na balang kasulatan din Roma 2:5, kamugod, gahi kay mo sultian, bagot-butan kay mo, o niya sagot suton ninyong kasing-kasing, hinungdan, maunay naghatag ninyong silot. Kani pag-antos nato di ay gumikani sa atong pagkasagot-sutan, pagkagahi o kasing-kasing, munang gisilutan na ta. Kumusta man ang atong katilingban? Naghimo ba ta sa mga lakang nga makapaymoot sa atong barangay? Nakapaymoot sa atong lungsod, sa atong nasod? O basin ba ya nga atong gihimo, sama sa gihimo sa unang ginikanan, nga nagpagkasalaon sa inungdan, o sa resulta? Ingon din, tungod sa usa sala sa tao, ang kamatayon ni abot, o kani nagagahom sa kalibutan, tungod ra sa sala sa unang ginikanan, ang kamatayon ni abot sa tanang mga katawhan, kaya ang kamatayon higala, mao na siya ang reverse sa creation sa Ginoo. Mao na siya, kung imong tanaw ng kalibutan karon, pagkadaghang problema, daghang kamatay, daghang pagantos, tungod na sa sala, sa tao nga diin, nagsupak sa kalagdaan sa Diyos. Dinhi, gisulti daan ni Kristo pag-ano niya, isa mabot ang panahon, mag-antos mo. Daghang mga pag-antos sa inyong magian. Wala pa na nag-iisukad ka na ito pagtukod sa kalibutan. O niya, basahon niyo igala ko ang 2 Timoteo 3:1, hinunduman ninyo na nga dunay mga kalisdanan sa katapusang panahon. Gisurvey mahigala. Nga ang kalibutan adunay mga pag-antos. 5 kadagko nga panghitabo niadtong 2022. Gisurvey mahigala sa kalibutan, kaning 5 ka mga dagko nga panghitabo sa kalibutan, di yun ni ka-tiyaw-tiyawan, kay nahitabo rabag yun na tanan. Pero gitagnan na nila atong 2022 pa, sa di ninyo na malingog-lingugan, di na mapiyong-piyungan. O saman, primero, kanang gutom, tanawa rin mga bata, madinis sa to, kaya wala may gutom din naidagang kasilo, dagang saging ta, dagang talagot mon. Pero saban nga dapit, grabing kagutom. Nagyagon din may galak ko, si Hannah Pining siya. 733 million ka mga tao sa kalibutan, gigutom. Dito may sa silang kasamong panahon, ingon ang Osaka Norwegian nga ambasador, sa grabe kayo, concern kayo ko sa nitabo sa Silangka. Nga naman, tungod sa krisis, mahal ang palitunon, lisod ang mga pagkaon, o niya ang inflation rate 60% na. Tanaro ko na may gala. O sa nitabo, lumbay, mga bautanon, mahal na kayo. Maglinya ang mga tricycle o mga sakanan magpagasolina, kay wa may gasolina. O niya makagasolina ka, pulo ra kalitro kada semana. Basta problema ha, ginamo dito hinoon. Mauna ang lagway sa mga sakyanan, magpila. Mga tricycle, magpila. Igo mabot sa pump station, wala po'y gasolina. Daghang nangamatay tungkol sa heat stroke. Init kayo diya sa sulod sa tricycle, naglingkod sila, patay na diay. Pagkadaghang problema sa kalibutan, dili lang ka na, bisan pa magpalit ka gas, ay maglinya gihapon. O gonya, magkuhan ka og kining petrolyo, ang kanibang gasol, maglinya gihapon. Pagka problema ha, guban mangigala, makatulog na lang pinaabot, wa paghihapoy mo abot. Tag 2 ka kilometro ang linya
sa mga sakyanan. Yung ko pastilan, 2 ka kilometro, o niya magsigila kay imong pandaruan may ko, itulod na nila, itulod. Pastilang paitag yun. Gawa sana may gala, ang konflikto sa mga nasod, mag-away. Tanaw na to na, ang Russia o ang Ukraine, ang Hamas o ang Israel, pagkadagan sa nangamatay. Gitag na ng daan, 2022, kini mga dagko panghitabo, dili ni nato kapiyong-piyungan, kay maabot yun ni, mahitabo gyud. Mo ni may gala ang nahitabo, konflikto sa Hamas o sa Israel. Nahitabo kini sa atong panahon. Dili lang kay kana. Ang ingon pag dili may gala, ang pag-usab sa klima nato, tanawa, init ka sa pikas, uban pod, ulan-ulan pod sa pikas. So di ka kasabot. Pero kabahin na sa tunglo sa Ginoo, nga gihatag niya, giluwatan niya dinis kalibutan. So kung kini ang paghitabo, mag-ingon ka nga, di gyud nato kalikayan ang mga problema. Kaning krisis kalibutan, di gyud nato na kalikayan. Dito sa Davao, pag-abot sa Pablo, makita higala ko ang mga lubi, mga kahoy, hurot, nangaupaw. Ang mga lubi, mura silag mga palito sa posporo, nga gipanglinya, mga kasagingan, hapay, balay, guba. Grabe yun ang Pablo. Daghan siya nangamatay. Apan kini may gala, timailhan lang ni, nga moabot ang mga problema sa katapusang panahon, gisulti na sa Ginoo. Unsay bot pasabot nini, ang gusto sa Ginoo, nga kitaon ta magmata, nga kining kinabuhi dili ni dayon. Kining kinabuhi daghang mga pag-antos. Apan walay problema kung ikaw naduol sa Ginoo, kay sigurado ang paglaom nga imong abatan. Tanawa na mga panghitabo, grabe gyud. Nakadto ko ako nakunak usa ka na ka iglesia na hubrot o kaguba, wala tanan. Mga balay kani siya ing isa, sir, bahalag nawala among balay. Nangawala nga among mahigdaan mga unlan tanan plato nangadala sa kining hangin. Pero isa, salamat ra gyud kayo kay ang akong anak wa gyud naon sa intak rami tanan. Tanaw ilang balayo. Saway sapaya nangawala ang among mabutang kay among mga anak nara. Niya nagpundo pa siya sa kamipod. Isa nawasak ang among balay pero way nangamatay sa mga okira. Higala pagkapait kayo. Apan mo kana ang paghitabo sa kalibutan. Karon sa iyo pa init kayo. Global warming. Mato ba din sa survey sa Texas manghigala ko, grabing init. Nakadto man ko dito. Pero pag snowpod, grabing tugnaw. Pero sinitabo, nga, kung imong tanawon, muinit siya, pero nga nung doon na po'y alimpulos ka ng bagyo, tornado. Grabe ang hurricane. Kung muinit, init. Kung maulan, grabe sad kayo. Mangliki ang yuta sa kainit. Apanigala, tanaw ni mo tungkol sa kainit, musaka ang tubig, kay ang mga snow, kung mga ice, mga tunaw naman, yung din 30% sa atong yuta karon sa atong kapanahonan, natabunan na sa tubig, kay tungkol sa kainit, nangahilis, sigala ko, ang mga ice. So, ning saka ang tubig. Sunod, gingon din dako ang mga problema kanang child abuse. Oy, sa tuwa din murag wala na. Prusuban nga rapit, grabe kayo. Nakadungog ko may gala ko, usa kalulo, girip iyang apo nga 6 anyos, makalilisang. Usay pagbati sa apuhan. Apo niya nga 6 anyos iyang girip. Kung kagrabe ka daw tan sa kalibutan mo, nadagha mga batanon karo mga bata, tama na, sobra na, undango na. Grabe nga abuso mga igala. Unya ang ikagup 2020-21, kaning COVID-19. Grabe ang nangamatay pagkadaghan. Akong gitanaw kaniya, 93.1 million na ang nangamatay from the start hangtod sa August 31, 2025. 93, ang ako kan, 6,777,063. Pero gitanaw ako kaniya, 93.1 million na ang nangamatay sa COVID. Grabe ang nangamatay. Grabe ang mga pag-antos bigala. Kana siya 2024, 7 million pa ay nangamatay. Karon higala ko 2025 wala ko na po
Tay 93.1 million. Mao ni ang kalibutan natong gipuy-an tungod na sa sala sa unang ginikanan. Ang panindot kayo. Nga naman, kung imong tanaw din ha, ang bayad sa sala kamatayon, apan ang gasa sa Dios kinabuhi nga dayon. Now, yun sa man sa Ginoo papakita ang iyang gugma sa makatawan bisan makasala pa nga kaklaro kayo ang bayad sa sala kamatayon. Mo na daghang nangamatay. Apan bisan pas kamatayon, adunay sa ng Ginoo ing sa dinhi, apan ang gasa sa Dios kinabuhi nga dayon. Mo na ato paglaom ninyo ta. Kining kalibutan na dili nato ni puluyanan, mangulita ng puluyanan nga wa nay mga luha. Mangulita ng puluyanan nga wa nay kamatay, wa nay panagbulag, magkahiusa ta. Niya may gala ko sa diya nga diin ang tao na kasala nagtahay sila dahon malaos man. O sa gimo sa Ginoo, naghatag siyag sapot gama sa mga panit sa mananap. Pautan na karon, kung ihawon ang mananap kay kuhag panit, mabuhi pa ba siya? Of course, walay mananap nga mabuhi pang walay panit. Busa po di ba sabot, nga ang gihimo sa Ginoo aron mahatagag sapot ang makasala nga tao, kinahanglan patuluan og dugo. Gihihaw ang duha ka mananap, gikuha ang panit, kay gihimong biste sa makasala nga tao. Mausab kini ang gihimo sa Ginoo. Kung imong tanawon may gala ko, Hebrehanon kapitulo 9:22. Ingon dinhi, kay sa tanang mga balaod gisulti na nga kinahanglan papatuluan og dugo. Kay kung walay pagpatulo sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Nagunahon ko may gala, hinungdan ngano naghimo ang Ginoo og sapot gama sa panit sa mananap. Gipatay ang mananap aron gamito ng ilang panit himong biste. Kay mo kanay nagtumbok usab kang Kristo, nagpakamatay siya alang sa atong kasalanan aron ikaw ako makabaton sa paglaom. Mabistihan kita sa atong pagkamakasasala. Mahimo kitang matarong sa tubangan tanawa ragod. Ang iyang pagpakatao o ang iyang kamatayon gitagna daan sa Biblia. O sa gisulti sa Balang Kasulatan, ingon diya sa 1:3-6, kay gigugma sa Ginoo ang kalibutan, gihatag yang bugtong anak, aron ang tanang mutuo kaniya, dili malaglag, apan may kinabuhi nga dayon. O sa tingon sa Ginoo gani, sa Roma, ang bayad sa sala kamatayon, pero ang gasa sa Dios kinabuhi nga dayon. Klaro ang gisulti sa Dios. Mao ni atong paglaom, may gala, si Kristo nagpagkatao tungod og alang kanato, aron iyang ma-feel ang inyong mabate ang pagkatawhanon. Yung nga, tao naman ko, si Kristo ni nga ni dinhi. Apan wala siya nagpakasala. Siya kanunay nagasalig nga to siyang amahan. Muna siyang pagkamatay, siya magigala ko, nagdalag kaluwasan nga ni kanato. Nga bisan kita makasasala pa, siya nagpakamatay tungod alang kanimo, alang kanako, o alang kanatong tanan. Wala siya nagpakapatay sa usalang kareliyon. Tanan iyang ipagkamatian. Kita tanan nakaambit sa kamatayon ni Kristo. Busa kita doon ipaglawam, ingon din Balang Kasulatan, og tungod ka si Kristo, nagpakamatay man, nagtuman man siya sa gisulti sa Dios. Ingon din iyang gihalad iyang lawas kausara, wa na magbalik-balik, kausara para sa tanan nga mapasaylo. Higala si Kristo ang atong manluluwas. Siya mo'y magbago ka nato, siya mo'y maglimis ka nato sa itong pagkamakasala. Ingon din kay si Kristo nagtuman man sa iyang amahan, ning ani sa kalibutan, o ganyan siya, aron kita iyang luwason, asagikan, gikan nining presinting nga daotan nga kalibutan from this evil world. Mao na nga kining kayuta, dili ni nato puloy-anan. Kitang tanan lumalabay lang, kita tanan mga estranghero lang. Nga naman, kaya ingon siya, luwason taniya itong balikon, may gala ko, ang gisulti sa Galacia 1:4, kay si Kristo nagatuman siya kamahan, o naghatag siya kagalingon, ingon ng sakripisyo, aron sa atong makasalanan, nga maluwas kita, gikan ng presente, nga daotan, nga kalibutan. Grabe, kining kalibutan na. Muna ingon siya, kung doon naman tayo mga pag-antos, doon naman tayo mga problema, kung doon naman mga luha, nga mga guys, itong mga mata, nagingon sa dini, ayaw lang yun mo kaguol. Ayaw lang yun mo kalisang. Tuuhin ninyo ang Diyos. Tuuhisan ko ninyo. Kaya dito sa balay ko, manis sa dinhi, adunay daghang puloy-anan. Muadto ko, andaman tamog puloy-anan dito. Higala, mao ni ato paglaom.
Kini kalibutan nga puno sa mapagantos, isa nga, dili ni mao inyong puluyanan, andaman tamog puluyanan dito, kay daghang lawak dito sa balas kumahan. O kung makandam na gani ko, ingon siya, mubalik ko, kuhaon ta mo, aron asa gani ko, tuasad mo. May higala pa kanindot kayo. Kita tanan ni atong panahon karon nagpaabot kita kanon sa mubalik ang Ginoo. Kita tanan nga nagpuyo sa kalibutan nga naa mga pagantos, problema, mga luhaw kamatay. Dili kini atong puluyanan, siya kuhaan tamo, andaman tamog puluyanan. O gunya kung makadto na gani ko makandam na, mobalik ko o kuhaon ko kamo, aron kon asa gani ko, tuasad mo. Ang pakutan na karon, pila ba kanato ang gustong moadto anang dapit giandam sa Ginoo nga wa na kamatayon? Taas kuno kamot be? Wow, ako sad pastilan. Kung mahimo palang hagdanan na daan ditong langit, hagdanan na nako na. Ganahan tang musaka na. Mao ni puluyanan na ang atong tun-an tibok semana, the world beyond tomorrow. Ang kalibutan luyo sa ugma. Ang kalibutan luyo sa kapunaw-punawan nga di makita sa itong mga mata. Aman makita sa mata sa pagtuo. Yes, and we shall be with God in His kingdom. Dili man ta kanunay mag-uban. Karong Sabado magbulag-bulag na. Apan ang among handom, ang akong handom. Nga kitang tanan ta, kundi man ta magkita dinhi, magkita ta sa langit. Muna nga atong team song adto ta sa langit. Kung kita nagandi og langit, atong tunan din unsay mga pamaagi nga makato tag langit, gikan ugma hangtod sa Biyernes sa gabi, himuon nato higala ko ang pagtuki. Unsaon na to nga mahimo na tong puloy-anan ang langit. Unsay lakang himuon, unsay kinabuhi atong abatan, aron ikaw ako makiguban sa Ginoo.